Naabay usa ka butang nga nagdugtong sa duha ka dapit nga gilain sa dagat. Mga higala, unsa may imong bation kung ang usa ka tulay makapadali sa imong biyahe gikan sa dugay nga oras sa pagbiyahe? Mahimo na lang kini nga pipila ka minuto, dili ba? Nindot kaayo ang tulay nga dili lang nagadugtong sa dalan apan naghatag usab og bag-ong paglaom og kahigayunan sa daghang katawhan. Mao kini ang Pang-il Bridge, usa ka modernong proyekto nga dili lang kahibulongan sa teknolohiya apan adunay dakong kahulugan kung ato gyud pamalandungon. Ang Pang-il Bridge nagdugtong sa Tangob City, Misamis Occidental ug sa tubod Lanao del Norte. Nailhan kini karon nga labing taas nga coastal bridge sa Mindanao. Lapad ug taas, mulungtad sa kapin sa usa ka kilometro nga naghatag koneksyon sa mga lugar nga kaniadto lisod ug dugay pa ang biyahe. Karon tungod sa tulay, mas dali na ang koneksyon sa mga tawo ug mas paspas na ang kalambuan nga masinati. Kung musakay ka og motor o sakyanan ug moagi niini, makita nimo ang kalapad sa dagat nga murag walay katapusan. Apan diha sa imong atubangan anaa ang tulay nga naghatag og klaro ug diretsong dalan. Sa gabii musidlak ang mga suga niini nga murag nagdanag sa kadagatan ug makahatag og kahupayan sa imong biyahe. Apan mga higala, unsa man gyud ang kahulugan sa usa ka tulay? Simbolo ba kini sa simento ug bakal lang o usa ba kini katimaan sa panaghiusa o paglaom para sa tanan? Mga higala, nag-ingon si Hesus sa Juan 14:6 nga si Hesus mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kung wala siya, dili kita makaadto sa Amahan. Sa atong mga sala gilain ta gikan sa Dios sama sa duha ka lugar nga gilain sa dagat. Apan pinaagi ni Hesus nahimo kitang duol pag-usab. Siya mao ang tinuod nga tulay padulong sa kaluwasan. Busa higala, matag higayon nga moagi ka sa Pang-il Bridge, hinumdumi nga ang tinuod nga tulay nga kinahanglan nato mao si Kristo. Ang tulay nga dili lang nagadugtong sa atong mga lugar apan nagaduol sa atong kasing-kasing ngadto sa Dios ug nagahatag og paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug i-share, comments, like ug i-follow ang atong FB account para daghan pa ang mapanalanginan niini nga maong mensahe ug makapabag-o sa imo ug akong kinabuhi. Ug kung nakaagi na ka sa Pang-il Bridge, i-comment kung taga-asa ka. Daghang salamat. God bless you.